Nagkita si Davao Oriental Governor Nelson L. Dayanghirang sa mga landowner sa Luna kung sa diin laraw nga tukuron ang Mati City Airport kagahapon adlaw aron hisgutan ug mas mapalawman pa ang negosasyon subay sa punting sa probinsya nga masugda na gayud ang gikahinamang Mati Airport Development Project dinhi sa syudad sa Mati. Kauban ni Dayanghirang ang mga engineers nga mo'y naggunit sa mga estratehikong plano sa tukurong istruktura ug alang sa seryosong pagtuki sa tanang aspeto sa mong hisgutanan, hilabi na sa isyu sa bayad sa mga naasoy nga propiedad, pamaagi sa pagbayad, mga budgetary requirements o uban pang technical nga aspeto sa mong lakang aron masugda na sa labang dali nga panahon ang pag-usab ug mamoderno ang nasambit nga tukpahanan. Nahimo usab nga giya ang maong panagtapok aron mapresentar pag-ayo sa mga project engineers ang ilang mga profesional ug anindot nga mga rekomendasyon kung unsay angay buhaton aron masiguradong tukma ang pagpatuman sa maong airport development project sa pinakaduol nga higayon. Una niini, nasayrang aduna na gihimong partial development ang probinsya pinaagi sa pagpanguna sa Department of Transportation o kung DOTR sa mong airport apan naundang kini tungod sa kakulian sa pondo gikan sa nasyonal nga maoy hinungdan nga wala mahuman ang naasoy nga proyekto. Hinuon gidawat ni Governor Dayanghirang ang mga bag-ong commitment gikan sa mga nanag-iya sa Luna, lakip na sa mga engineers o gihatagan usab niini og kabugaton ang mga estratehikong mga plano nga gisumiti sa nasambit nga mga technical teams alang sa usa ka moderno og epesyenteng airport nga maoy gilaumang makatabang sa turismo, konektibidad ug pag-uswag sa ekonomiya sa tibok probinsya. Kay hinumdumang una nang nagkita si Governor Dayanghirang og si City of Mati Mayor Mayo Z. Almario sa nilabayng semana aron hisgutan ang tanang mahinungdanong lakang sa syudad ug probinsya mahitungod sa maong Mati Airport Development Project. Para kanunay protektado ang atong mga pamilya kontra viruses ug bakterya, mag-Premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita para sa naghiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.